nga eh. Na baka daron ako ang amigo silang balay. Kay matay. Daghan ba ito bunga tong ilang kuan ba? Unang ka bitaw. Mangayo ko kay way sudan. Kagulay day ko ato ba. Kuanan jay nato kuan. Baka buklo eh. Okay na. Musog na ta. Tuon na ako ron kay siguro na agad ron kay kuan man ron siya kani ang iya man ron of duty. Na ba kay tao diri? Ito daw na gusto. Ayo, bye. Kita kakang umigo. Wala. Ay, tani gula. Sakto ko. Narada na ilang nangka, mapitay gitong kawat man sa bunga dire. A few moments later. Ano sa mga kadiri bay? Nagulat lagi bay, no? May mahuga ni lubi lagi. Matay na imong kalaki. Ug isa ka pa na nimo. Siguro nakakuha na ka. Ayaw lang bay. Nagulat ako ni mahog ni. Pasti ba rin ko bala ay. Pagkatipulan ko dani. Na. Kumao maginang imuha. Sigurado sa kabuan siguro ba? Por siguro po ikaw pa'y mahatakan. Di, bantay na naman. Oh no! Pantay sa imong mata. Ang ginagawa mo? Apilon sa daan mo bino. A few moments later. Sige, maayo diri ang magulay ay. Unsa ba to ako ang sa kaamigo nga wa man no na iyang balay. So mag agoy kami. Ano kay babi? Ano may gulay yun ba? Katani mo? Lipod tapil. Oh no! Hindi tigil na siya gulayan ba? Dapat yung mga unog. Huwag yung kusudan sa bahay. Kaya sakto man. Yamat ragod. Patay ning tawhana. Tuwa may ito ganiha? Mas na po diri. Kung nikuha pa lang sa na siya lobi din na, siguro nakakuha na siya ba ganiha ra. Tapulan yun. Natugali tawhana. Sigurado kay tagakan kay naglobi ron ah. Buak ba ginang uwa na? Lisod yun yung mga parintin yung wantamad ba? Mga pulpul jud. Dili naman lang maka buhat nagsaka ng punuan sa lubi.
salamat na magpayog ko ba. Agoy. Iyay, nakalimot yung kong lumi ba? Gatan din na ako ni. Na, sakta na niyo ba? Nakabakay bunga nga na Apa mang hapon ng tawhana dili ah. Hoy! Ambi na! Ipanayin mo ang lubi ha? Ambi na! Ambi na! Muna nila ako pinakauna. Ako pinakauna. Shoutout day kay Loybin Tumulin. Shoutout sa imo ha. Ug shoutout pod kay Rachel Bandisan. Shoutout sa imo. Ug shoutout pod kay Marvin TV. So, mao ra to guys. Guys, og kanang salamat po sa paglantaw sa mong video ug paghuman. So, see you next video guys. Og salamat, bye.